Actually, mas better kung mag-start yun siya sa family, Jud. Ayan. Kay Sa even family ka sa na bata first. pa lang, pwede naman mo teach sa ato ang mga young ones nga na yung mga ginadili, ayaw tutog sigarilyo, ayaw tutog kuan. And but this is to basically strengthen kay, syempre, when you're in school or when you're stressed, nayusay no nga mga ang influenza, mga tao nga din nato malikayan naa din na either napugos or nasipyat dira na dayon. So mga kapaglaom, din nato ni Dugayon, and we will hear first kani ato ang kung kinsa ato ang pinasahi nga bisita karong gabiyon. Let's watch this. Our speaker loves the idea of becoming a public servant without perks, fame, and anything in return. He is an accredited rehab practitioner and a mental health advocate, coordinator of national TV program and HIV accredited counselor in his workplace. Our amazing speaker is a product of Xavier University at Ateneo de Cagayan, and for him, learning is continuous and limitless. He had his Master's of Arts in Nursing, major in Psychiatric Nursing, and Doctor in Management, major in Advanced Healthcare Administration in Liceo de Cagayan University with excellence. And currently, he works at Treatment and Rehabilitation Center, a Department of Health retained hospital for the chemical dependence in Cagayan de Oro City, for 8 years and counting. He is also a part-time writer and a social media editor at Natural Awakenings, Twin Cities Magazine in Minnesota, United States. Our resource speaker of the hour is Dr. John D. Lawrence A. Peru. Yes, makapaglaom, we are so blessed and happy tonight to have Sir John D. Tarok, no, as our guest lecturer. Di yun ni sa sir, no? Doctor, yun ni siya, doctor in management, but also a nurse in profession. So, marag diha mi sa level sa nurse, no? We are both nurses, and we are so happy that you are here. And you accepted our invitation for the Yes. second time. Kay, kung nakahinomdum mo mga kapaglao, mga ka-lifestyle, ato po ni siyang guest diri ni atong July, no? July 11 and 13. And so, we are so happy nga naagit ka diri karong gabi una with your loving wife. So, please go on with your greetings first. It's good to be back, no? Yeah. Joy, more. It's nice to be here again, and this time pod hatag na tag another lecture para naapod tayo ma-learn. But before that, importante kayo nga maka-greet ko sa ako ang family, no? Kay basin magmahay na pod sila. Wow, good. So, happy watching sa ako ang family, sa ako ang wife, especially nga supportive kayo, no? And also to my sister, si Jundi Lu, and also to her husband, and to my relatives and co-workers, and also to the people no nga gatan-aw karon. I hope na naapod mo ma-learn karong higayuna. Yes. So, maugin na, no? As we have kanang nakita nato sa video nga Dr. or Sir Jundi is working as a nurse ni aning rehabilitation treatment and rehabilitation center diri sa Cagayan de Oro City. So, daghan jud kay kuan makarelate jud kani nga topic na super. i-share karong gabi una. Labi na sa ato ang opening spiel mga kapaglaom nga giingon dito, prevention is better than cure. So unsaon pagprevent, pero ang uban nga nalulong na, no, kung na already a victim on this, but we need to have this as an awareness kay matud pa every third week of November mauna siya ang drug abuse prevention and control week. So Ako na. pwede na niyo i-start siguro. So as introduced sa ganina, Ma'am Joy, no, I've been with DOH Treatment and Rehab Center for more than 7 years na siguro. very good. So kani siya medyo dili na ni siya bag-o sa ako ang topic, but unfortunately it's really kind of sad to know nga even up to now naadyo gyapon ning mga addiction problem. Yeah. Despite the pagpaningkamot sa gobyerno for the past years nga mahunong ni siya,
unfortunately, even up to now, even after the pandemic, ga-exist paghihapon ni So, siya. murag ingon sa ingon ganinang mas nidaghan inyo hang pasyente karon. It's sad to say, but naadyo na siya nga, nga census I mean, din, no? ang tawag ninyo is residents, no? Residents. That's correct. So, for the information of everyone, as mentioned po ni Ma'am Joy kaganina, for every third week of November, we celebrate the Drug Abuse and Prevention Control Week. It's basically a reminder, a celebration nga kaning addiction na asya dira. And it's a definite for us to like raise the flag no nga dapat dili mo try og droga bisag ka isa lang or anything nga illegal, mapa-marijuana man na or mapa-cocaine man na. Those things should not be something atuang i-experience atuang kinabuhi. For this year, we have the theme People First, Stop Stigma and Discrimination, Strengthen Prevention. So kani siya ga, for this year, sugda na siya. Naaiga started at the very beginning of November, but for this year, it's gonna be by next week, November 12. Pagasugdan nun din siya ang tawag ani, ang celebrate aning ginatawag nato nga DA. So importante gud ni siya nga ihatag ni awareness sa atong mga young people sa school ba no dapat sa schools gud mag-start. Well, actually mas better kung mag-start yun siya sa family jud. Kay Sa even family sa gud at bata first. pa lang pwede naman mo teach sa ato ang mga young ones nga na mga ginadili ayaw tutog sigarilyo, ayaw tutog ko. And but this is to basically strengthen kay syempre when you're in school or when you're stressed nayusahay no nga mga ang influenza mga tao nga di nato malikayan naa din na either napugos or nasipyat dira na dayon. So for this, moving forward, I'll show some facts. No, this is a census from the Dangerous Drugs Board from for last year. There is a total of 3,865 admissions in account from last year. New admissions, take note, 3,343. So duol kayo ang new mga daghan kayo gyapon nga nakasulay-sulay og adik-adik. Even after the pandemic. True. And readmitted cases na atay 79 and 443 were noted nga ga-report lang as outpatient. Dili sila ga-stay in sa rehab center. And it's very unfortunate no nga there is an increase compared to the previous year, which is 42.73% increase in terms of the addiction problem. And very common kayo nga ang reasons ani is that there is the resumption of operations, especially after the pandemic na. Oo. And also there's like willingness of the person na karon nga nakarealize siya nga naa siya addiction problem, so mo go na lang siya for rehabilitation, for treatment. And of course, there's also a count for those who are voluntarily submitting themselves for rehabilitation. And also a count for those katunggikan bitaw sa jail, nga ni plea bargain na lang sila nga gagamit sila. So ipasulod na lang sila sa rehab para at least in a way after in a minimum of 6 months, kaya di man dyan siya straight 6 months, no? Minimum of 6 months, pwede na sila makabalik sa community kung asa sila nabilong. It's a way of giving them chances nga dili nga wala sa jail ang kinabuhi. Naa sa community. So ang pagparehab is a way nga hilot-hiloto nato yung mga sayop and let's give you another chance to live a better life. Now, common kayo sa first drug use nato no nga age 15 to 19 years old, 41.32%, almost 1/2 na sa percent nga nga naa yung influence jud sa like any substance mapa alcohol, cigarettes, drugs kana sila mga ani nga age ang usual high school years. Oo, ang common kaayo jud nga na mga influences. The frequency, it indicated that there's 38.73 nagagamit og 2 to 3 times a week. And there's also 24.68% nga use lang daw monthly. And 20.62 nagagamit daw sila weekly. And ang
sad pud ani nga census is that for educational attainment, ang highest score nato are those who have completed high school. Because nasugdag influence, dira. And also, there are those at 19.61% nga naka-abot og college level. And also, lowest score but nasa top 3, 17.44% have graduated high school. So, kana nga mga edad jud medyo unay jud kaayo sa mga influences aning tawag na to drug addiction. So that's why it's really important nga ang family, apart from teaching their children at home kung unsay sakto, unsay dili, in school, importante nga i-monitor jud gihapon, making sure that since ang mga teenagers dili pa man intact ang mga decision making, the parents should dili man hinon perfect but paningkamutan nga they should also know the friends or kung asa bag-adto ay ning ako ang bata or unsa mga activities I-monitor nila. yun. I-monitor jud. Dili lang ingon nga 100% ito lagid isalig tanan dito sa eskwelahan. teachers. Yes, kay pwede man gud nga kung dili man ga-cut class, pwede man after school, pwede na sila mga exploration nga buhaton nga who knows what dira magsugod ang bad influence na noon. Diba? Nabitaw ko'y ka ng estudyante sa language school sa Thailand sa una. Taiwanese sila. Ang iyahang mga anak, no? Kaya mga ano pa good, grade 4, mga lalaki, iyang anak. Ang iyang ginahimo after school, naagyoy ka ng program. Ato silang language school and then piano lesson. Wala ka ng So, wala idol moment, idol moment sa mga bata. Piano lesson, swimming. Pero kuya pa kay siya reward pagkahuman. Wala gyud siya chance ang mga bata ang maggunit sa ilang cellphone. Wala gyud. Kay kuan man siya kanang monitor gyud sa parents ang kanang kuan. Ang iyang mga anak ang time nila and then after that iha din nun nga if you can comply o dili gyud mo magsunod mo, then pagka vacation time panto din sila Australia. Kuya mo kayo. Kuan po ng So reward. kuya kay reward ba? So, So mga buutan kayo karon mga dagko na iya mga anak naging artista. And then ay lahang katong iyang eldest na sa UK nag-eskwela, doctor, kuya gyud. Kuyaw So siya. dako gyud papel ang ginikanan. True. Unfortunately, especially here in the Philippines, ang poverty, it also plays a role manggod diri sa tuwa. So, usahay, Kana, dili na kana. makamonitor, kay Wala na paningkamot ng Napaningkamot. parents to Ng sustain parents. the food or to gain money para sa ilahapong life. So, Sad munang thing mga... pagid kay ang parents na sa gawas, wala nang kamonitor sa ilang mga anak. So with all the money. With all the money. Kadili na ingon sa mga pobre na yung mahitabo, naapod sa mga True. na maka-afford po ang uban o dato-dato. So anak gyud. So we are reminded nga ingon tag kanang idle mind is a workshop of the devil. Yeah, So True. tinuod gyud tunog apo to nga ingon i-busy ni imong mga kabataan. Pero kung layo ang parents mo na diha ang lisod pod, no? Very ideal did kayo na siya. Now, I'd like to give an idea kung unsa bay ka hitabo day aning addiction. Ngano? Sad truth mo jud no, discriminated jud na ay mga cases kaya po nga gina-discriminate nato or siguro wala lang kay nasabtan pud sa tao ngano nag-addict na siya. Diba? Kaya nang puyo sa mingon ta nga salot ng lipunan or napoy uban mingon sila nga dili man ko ma-addict pero ang ending na addict po day siya. So we'll try to give an overview with that. Now every time we encounter happiness, mapaunsa pa man na siya nga engagement, mapamukaon man ta for the very first time og Jollibee or makita nato ato ang parents nga nagbakasyon for quite some time or nilabay si crush sa ato ang atubangan, these things will give us happiness. Yeah. And every time na atay happiness nga description, muna siya ang ginatawag, muna siya ang time nga ato ang brain ga-release siya o ginatawag nga neurotransmitter which is termed as a dopamine. Dopamine. Kaning dopamine muna siya ang nasa reward and pleasure. Muna siya ang gahatag og motivation and goal setting. Mupod ni siya ang motor and control.
And mo po ni siya ang gahatag o regulation sa imong emotion, sa imong feeling right now. And also it encourages in terms of the learning and the memory. So every time na kay ma-encounter nga happy moment, joyful moment, automatic na siya na ay i-release ang imong brain. The size of your fist ang number of dopamine na ma-encounter nimo. So with that amount, medyo maka-smile na jud ka. Wow. Maka-smile na jud ka. And as in the size of, dili lang nga size of the fist ka nang sa hatong heart ba? Sa kadako sa tong heart, una na po kadako ang dopamine. Like enough na siya to make us happy. Yeah. At some point. Mudyo na siya ang concept lugar sa happiness. Apparently, unfortunately, in terms of, let's say for teenagers, there are 3 things that we need to consider. Number 1 is mga risk taker ato ang mga teenagers, novelty taking, and also peer relationships. Unsa man ni sila? Yung tag risk takers and novelty takers, meaning interested sila mga bag-o nga butang. Gusto ka sila mag-explore. Yes, mag-explore. Gusto sila adventure. Adventure, yeah. Oo. Laag ta sa Amaya. Gusto niyo, sige, bisag way mga kwarta. Laag ta. Or adtog Bukidnon, kinaadaw tsada nga spot. Or adtog beach, kinaadaw gathering. Or party. For that matter, ma-excite ang mga teenagers. Ano nga time. Also, peer relationships, kung dili man mag-uyab-uyab, di ba, unfortunately, ana ang mga edad nga magka-crush or magka-relationship. Kung dili man ana nga part, sa part nga gusto sila ma-belong sa circle of friends. Right? Peer pressure. Oh, peer pressure, isa na siya sa maka-contribute ana. Because it's possible that with these things nga na-mention, posibleng for them to belong to a circle, dapat mo drive pud sila sa gabuhaton sa circle. Like, ang circle kay gainom. Musabay kog inom. Sigarilyo. Musabay kog sigarilyo. Diba? Or, mga dutadadto din na ay ni abot dayon nga igagaw sa imong kauban. Hindi nag-influence og drugs. Muna siyang times nga, naadyo tendency nga, ang teenager, ma-influensyahan dyan siya. And for the adults, na-survive ta sa teenage days na to, no, years na to, nakasurvive ta nga nahimot ang adult. Di man siya unfortunate, no, but it's really life that we tend to find a job to make money. Yeah. Diba? Like getting a good job, finding ways to pay bills, makakitag partner in life, makakitag family, maka-encounter og family problems. That's basically normal dyan na, no? Nam dyan na yung mga anak dyan. Mga work problems and also stress. Normal ni sila ka-encounter nato. Unfortunately, naapoy mga times nga dili ni sila nato ma-cope up or dili nato ma-achieve. Like, we're unable to get the expected salary. Diba, like, minimum kay ka, 6,000 na imuhang per month, so medyo gamay kaayo. Or wa ka kabayad sa imuhang bills karon, or dagko na king away sa imuhang pamilya, or sa trabaho, di na nimo ka apas ang deadline nga gipabuhat sa imuhang amo. And if those happens, there is also a possibility nga muambak na lang ka to sa imuhang friend kay tungod nag-verbalize ka sa imuhang mga problems and all, but gisabayag inom, gisabayag sigarilyo, gisabayag droga, nasundan na po dayon ang addiction. So regardless of the stage ni mo karon, mapa-teenager man ka, mapa-adult man ka, walay pili. There is always the risk of getting into addiction. That's why we reinforce, the mechanism, the coping mechanism, compared to the defense mechanism. Sa defense mechanism, it's basically unconsciously doing things. Na-stress ko, magkauna ko og daghan kay pagkaon, wala ko balo nga daghan na kayong pagkaon na kaon, sunidako ka. That's unconsciously being made. But if you are doing coping, meaning you are consciously aware of your decision, you could always say, no, bay, dili lang sa ako
inom karon kay medyo dapat asikason sa din akong problema nako. Diba? You can say no or you can make excuse para mulikay lang sa ka sa mga influences ana nga time. So these are the things na possibility jud no ngano mosulod ang drug sa tuwang kinabuhi. Now, in the Philippines and perhaps siguro true to other countries, no, kay other countries naman sila ay other form of substances. But in the Philippines, kaning methamphetamine hydrochloride or shabu is number one nga very common kayo nga gina-abuse sa mga ato ang people with addiction problem. It's 92.06%. And second on the list, we have cannabis, we have marijuana, and this is at 27.04%. And also we have the third one, which is what we call the ecstasy, which is less than 1% or 0.65%. Ecstasy is a party drug. Dili kayo ni siya perhaps dili kayo ni siya gapaliton siguro no tungod kay mahal-mahal ni siya nga droga. And it is also very common here in the Philippines nga usually isa ra ilang gina-abuse. Dili sila shabu, marijuana, rugby. Dili sila mayana. Usually isa ra gyud na ang ilang preference. Say mga example ka na or wala nila gi-combine ang kanang like dili sila like Monday shabu, Tuesday marijuana, dili sila gyud ana. Usually shabu. Moro gyud. Oo. But I've asked my residents po sa center, sa rehab center nga have they tried both ba? And they would say nga yes, nakatry sila both, but they would prefer to make use of this. Let's say for example, shabu kay mas hiyang siya sa feeling active siya per me, makadota daw siya, maka-online video game siya the whole night. Napoy isa pud nga mas prefer niya ang marijuana for example, tungod daw kay kanang lami daw yung kaon compared to shabu nga active lang jud kay di ka gusto mo kaon. So naaya po preferences mo depende gihapon sa tao, but illegal jud gihapon na sila bisan sa una tog bali-bali. Oo. And the common administration sa intake ani is through inhalation or sniffing or oral ingestion. Now, ang common nga question sa mga audience naman when we do lectures is pila ba daw ka days ay mawala daw ang shabu or marijuana sa ilang lawas. Yeah. So, unfortunately, I won't answer that. Dili ko gusto mo tubag, especially here in public, because it will give the idea to everyone nga pwede rin. before kuan murag na ay drug test sa work. No. Magkuano karon dili ko mo take. Kay usually ang mga drug testing is really a surprise. Random siya. Ang mga drug testing. But ang idea lang jud dira, the only way para mawala ang droga is dapat siya ma-intoxicate jud, patanggal siya sa lawas. That's why na mga remedy nga i-IV siya, i-dextro siya, or ipaihi jud ang para at least ma-minimal ang intoxication nga gaka-feel niya. Kay di ba most of the time, if you're intoxicated or if you are in the high feeling, dili ka proper istoryahon. Kay distorted yung muhang mga decision, yung mga ideas, yung muhang mga thoughts. So, gakahitabo na siya. So, we really won't tell if pila na siya ka days, but the best way to really go against addiction is ayaw na lang og sulay. In the first place. Dili na lang ka mo sulay jud. Now, in terms of tolerance, when we say tolerance, let's say for example, di ba nakatilaw na kag Jollibee, chicken joy for the first time. Lami ang feeling. Now, this time, since niabot ang drugs, imbis nga ang dopamine nga i-release nimo is just the size of your fist, it will be 10 times more the feeling. So, daghan kay dopamine nga panggawas sa imong brain. So, kung daghan kay panggawas nga brain, dopamine sa imong brain, it would mean na you would rather choose
drugs compared food. kaysa food. Inga na ang concept jud niya. Munang ma-addictive ka sa drugs regardless of its form. Oo, muna siya ang concept sa addiction. But when we say tolerance, ang kakahitabuan ni is that since gusto man ka ayot ta, ngalami ang feeling, the next day mo gamit na pud ta para ma-achieve to siya nga the same feeling. Dili na ka mo pili og chicken joy kay syempre dali na jud ka. Oo. 'Di ba sa shabu. Pero weeks, months will pass, ang imuhang brain pud ginapuga pud kaayo na siya ayo to release the very enormous amount of dopamine. Puga kayo siya. Okay. So since puga kay imuhang brain, magluya puga. Diba? Just like doing exercises, if heavy kay mo exercises, magluya ba ka pagkadugayan pud. So kung luya na kayo imuhang brain, ang buhaton nimo para maka-feel ka og the same amount of very high feeling Extreme of happiness, joy, no? extreme joy is duhaon na nimo ka sachet. Oh. Di ba? Instead of one sachet. So maduhan na, matulo na, maupat na ang sachet. That explains the tolerance na in the long run, muanam, magkaluya imuhang brain, pero magkaanam pud ang demand sa item So, para ma-experience mo ang the same feeling of happiness. Oh. The problem here right now is that estudyante pa ka. Wala kay trabaho. For example, wala kay trabaho or bago pa kang graduate or unsa ba kanang wala pa kay source of income. Oo. Kung nga na lugar nga mga situation or kung naman kay income basing gamay ra, di ba? If that is the case, tapos gusto ka mo take og more than one sachet, dila na dayon ka mo go dayon sa violent Yes. nga mga Good na behaviors. problema. Mangawat sa pabay mga kuha na to, mangawat, mang-hold up, di ba? Ipamaligya ang mga gamit butang. sa balay. Worst case scenarios, we've had residents na gibaligya nila ilahang TV, ilahang ref, ilahang title sa yuta, Grabe, no? no, ang mga jewelries nga dili ilaha sa iyang igsuon, ipamaligya for the sake of like in exchange sa drugs. There are also cases nga mo take risk na lang sila nga kay di man sila drug pusher lugar. Mo take risk na lang sila nga runner para at least free daw sa ilaha ang drugs pero sila ang mag-deliver sa drugs. But na ang risk nga sila ang madakpan. Sila okay, so kay, even if you're Sila a may runner, nagdala. you are considered as a drug pusher. Kay ikaw may Dala. ni cell. Oo, so that's section 5 or of RA 9162 and that's a very very strong, very high nga criminal offense if ikaw ang namaligya. Di ba? O sa pwede buhaton, pwede nga sorry for the word no, pwede ka nga mamayot. Oh. Di ba? Naiuban nga mo take risk na lang sila. Bisag unsa nga paagi. Basta sex, lang makakwarta. mamaligya silang lawas. Sex in exchange of money para makabay. Worst scenarios, pwede ka matrap sa karabitang situation nga dako na kag utang sa drug lord or niabot ka sa scenario nga na ay buy bust then nisukol ka or unsa ba or nay nasuko sa imo kay high kayo ang nasa palibot madunggaban ka or magunshot ka. So it so happens nga because of tolerance, dako ninon kayo ang tendency nga magbuhat ka og mga bad dili maayo because taas ang need or ga-crave na jud kaayo ka for drugs. I'll probably discuss the two specific or the two common drugs sa next na to na episode, no, but for this one just an overview kung unsay na categories sa drugs. One of it is what we call the depressants. They basically slow the messages going to and from the brain. So kani sila gay na pa ubos ginapa-down nila ang imuhang feeling. Mura siya, in other words, ginapa-depress kaniya. So one example of it is alcohol,
no, notice ninyo nga if naamoy friends nga nag-inom din nakadungog naman din mo nga an hour after kay gahigda na sa salog. Di ba? Di na masabtan iyang paminaw because sa alcohol pag inom nimo taas yung paminaw but later on muubos jud ka anak, matulog jud ka. The same goes with marijuana, lami itulog, lami ikaon. And there are also cases for Nubain, for example. It's a drug, usually injectable. Na ay case ana in Cebu way back then, nga i-insert na nimo imuhang kamot, then mo insert na din sila o mo inject na din sila. And then there's high risk for HIV, which is near to death. There's also hallucinogens. Basically, ang concept ani is kuha na ka, maka-think ka nga na kay makitaan nga wala ka hakitaan sa uban. Makadungog ka hung-hung nga moingon nga ambak sa building. Sumbagan ni Ma'am Joy kay istoryahan ka anig dautan. Ni may anak mo nang musumbag na bisag wala on tigi buhat, di ba? Okay. Example of this, we have katchubong, or I think this is temple flower na ingest, magic mushroom, and also marijuana is also included sa kaning mga hallucinogens. We also have what we call the stimulants. Basically, magtulod ni sila sa imuhang ma-active ka sa imuhang pangadlaw-adlaw nga lihok, no? That includes kaning caffeine na to sa coffee. Coffee. Oh, but it's legal, no? Stimulants. Stimulant na, pampapukaw na siya. Apil ang sigarilyo. Oo, haring nicotine. Shabu for sure. This is methamphetamine. So, makapabuhi din siya sa imuha. We also have cocaine, nga very common kayo sa US, and also the ecstasy. Ang sa ecstasy, it is called a party drug, not just because usually sa mga bars or diskuhan ni siya kakapalit, but the reason why it's called a party drug is mas lami iyang effect if naay ka ng disco ball bitaw ng mga lights. Oo, and it's really, really very expensive. Nowadays, there are what we call zombie drugs, termed as flaka. Good nga wa pa na niabot sa Philippines, no, but if ever nga moabot na siya, delikado na kayo. Kadlok naman ana. Before we end this katong inyong mga programs ninyo, Sergio, we want to know, no? Katong sa inyong programs. Since I'm with DOH-TRC CDO, we do have a kick-off ceremony sa Limket Kai this upcoming November 13. There are several events na mahitabo dira, but if you're interested to join and celebrate with us, you can do so. Feel free to go there. Dito po pwede mo maka-inquire if namoy mga concerns regarding sa like drug addiction or concerns sa inyong family. The same goes with the City Anti-Drug Abuse Council. No, naapon sila yung mga activity. Nagpa-fun run sila the past few days, and naapon sila yung mga activities in the next few days po nga mo abutay. So the message for today's episode lang yun is ayaw na lang yung sulay. Ayaw na lang yun. Mga Yes, tinuod yun na, Sir John. Salamat yun kaayo sa mabulawanon nga lektura, no? Dagan kaayo. At least, kani mga kapaglaw, mga lifestyle, kuan pa ni. First part pa ni. So, ayaw, yun ninyo i-miss ang part 2, karong Thursday. Kay daghan pag yun ta matunaan. Oh? Especially, ma-share ni ang ilang mga ilang mga discoveries or mga recent nga kanang experiences dito sa ilang rehab nga center with the residents. So ayaw gyud nato na ipakyasa nga time. And I want to greet a happy birthday, no, sa ato ang mga nag-text dere nga si Sir Alames. So happy birthday to you. In daghan pag yun mga kapaglaom na to dire, no, nag-text coming from Kuwait, ang uban from KSL, no? KSA. We have from Caloocan. So daghan jud sumaing gabi sa tanan. Salamat gid kay sa inyong pag participate o pagsubaybay sa atong programa sa Heal Thy Lifestyle. So before we will end, akong hangiyon si Ma'am Amor to offer a special prayer sa atong guest, Sir John Lee, and also to our viewers, especially katong na mga nagpa-appeal, no, sa pag-ampo nga nagdaot sila. Please pray. Yeah, before ta mag-pray, Ma'am Joy, data live sa Yoke FM, Leyte 92.7. Okay, salamat kaayo. Doc June, thank you so much.
daghan gyud mi na tun-an, no? Ilabi na sa mga ginikanan. So, mag-ampo ta. Dalaygo namo o Dios nga ikaw sa katasan sa mga langit. Salamat kaayo Ginoo sa maalindot nga mga pagtulunan nga among nabatian karon gikan kan Doc Jundi. Salamat kaayo Ginoo sa iyang panahon nga iyang gihatag o kami nag-ampo nga unta ikaw magapanalangin kaniya uban sa iyang panimalay, sa iyang wife nga very supportive. Tabangin sila Ginoo sa ilang inandaw-adlaw nga pagpanginabuhi ilabi na sa iyang work nga dako siya nga responsibility Ginoo. Busa panlangini siya Ginoo sa matag karon og unya. Uban ka namo, uban sab sa among mga viewers karon nga nakiguban ani karon kapaglaom nga nang paampo sa iyang balatian nga si Sister Madeline Lolo, ikaw magapanalangin kaniya Ginoo, aduna siya'y ginabati apan kami nagahandom nga ikaw magaayo kaniya ka ikaw ang among great doctor, physician nga makaayo sa tanang mga balatian. Salamat Ginoo sa imong saad kung kami moduol kanimo, ikaw anda magatabang. Among itugyan diha kanimo ang tanan uban sa kapasayloan sa mga sala tungod sa pangalan ni Jesus nga among buhi o personal nga manluluwas. Amen. So thank you so much, Ma'am Amor. Thank Salamat you so po much, kay Ma'am Judy. Joy. And thank you so much ato makapaglaom ka lifestyle, no, for being with us tonight. May God continue to bless us with good health, and I hope that next time we can see you here. Still diri mong uban gihapon ta sa ato ang tulumanon diri sa Heal Thy Lifestyle.